Maayong gabi Tagumeños. Kini ang We Are Tagum News. Ang inyong kauban sa katekaran ug kalambuan sa syudad sa Tagum. Ako si Josh Lee Lucas, live gikan dinhi sa CIO Studio sa City Hall of Tagum. Para sa atuang balita. Japanese Modern Ballet Workshop hatod sa Yuko Takahashi Dance Company nagpaambit og kahanas sa mga Tagumeños. Libreng mammography service ana-ana sa La Filipina Primary Care Facility. Coastal cleanup ug mangrove planting gipahigayon sa baybayon sa Barangay Busaon. Bagong battalion quarters sa 10th CMO Kalinaw Battalion gi-inaugurahan na. 43 kalat beneficiaries sa Fe Ayala Village midawat na sa Notice of Award. Og Lanterns of Joy 2026 maghatag og oportunidad sa mga PDL sa syudad. Usa ka higayon alang sa mga lokal nga mananayaw ug choreographers isip pagpalambo sa ilang talento ug kahanas sa ballet ang gipahigayon sa syudad sa Tagum. Pinaagi sa Japanese Modern Ballet Workshop. Gipanguluhan mismo sa Yuko Takahashi Dance Company ang upat ka adlaw nga pagbansay diin gipaambit sa mga ballet artist ang ilang kahibalo, teknik ug artistry sa mga partisipante. Ania si Labra Baca para sa report. Gipalig-on sa mga dance students, ballet dancers ug choreographers ang ilang flexibility, body control, balance ug kahibalo sa ballet pinaagi sa Japanese Modern Ballet Workshop nga gipahigayon gikan kaniadtong Agosto 12 hangtod Agosto 15 sa Robinson's Place, Tagum. Gipanguluhan mismo ni Yuko Takahashi ang maong upat ka adlaw nga workshop sa pakigtambayayong sa City Tourism Arts, Culture and Heritage Management Office. Pinaagi sa hands-on dance exercises ug praktikal nga pagtudlo, gihatagan ng mga partisipante og oportunidad nga mas mapalambo pa ang ilang movement, technique ug artistry sa modern ballet. Misalmot sa maong workshop ang mga estudyante ug dance practitioners gikan sa Tagum City National Comprehensive High School, Davao del Norte State College, and Avant Dance Center, Allegro Academy Davao ug St. Thomas Montessori School. Tumong sa maong inisyatiba nga mahatagan og access ang mga lokal nga mananayaw ug choreographers sa international nga mga pamaagi ug teknik sa sayaw samtang mapalambo pa ang lokal nga talento sa performing arts. Pinaagi niini padayon nga gipalig-on sa syudad sa Tagum ang mga oportunidad alang sa kabatan-unan ug mga lokal nga artists aron mapalambo pa ang ilang talento ug mahimong mas andam sa mas halapad nga entablado. Kini si Labra Baca reporting para sa We Are Tagum News. Mas napaduol ug mas accessible na ang breast cancer screening alang sa mga kababayanhan sa syudad. Human opisyal nang giablihan ang libre nga mammography service sa La Filipina Primary Care Facility. Ania si Fatima Avelino para sa report. Opisyal nang giablihan alang sa publiko ang mammography service sa La Filipina Primary Care Facility sa Purok 3, Barangay La Filipina. Sugod ni atong Agosto 14, 2026, human maaprubahan ang DOH FDA license to operate niini. Libre nga breast cancer screening ang mahimong ma-avail sa mga babayi isip kabahin sa The Gift of Awareness, Mammography for Early Detection Global Grant Project. Gipatuman kini pinaagi sa pakigtambayayong sa lokal nga panggamhanan sa Tagum, pinaagi sa City Health Office o Rotary Club of Tagum North, Rotary Club of Tagum, o Rotary Club of Tagum Golden Laces. Mitambong sa opening ceremony sila Councilor Engineer June Coquilla o Councilor Attorney Edmar Cuacan, isip pagpakita sa ilang suporta sa maong health initiative. Gipahayag usab ni Dr. Arnel R. Florendo, Tagum City Health Officer, ang iyang pasalamat sa mga organisasyon o individual nga mitabang aron matuman o mapadayon ang serbisyo. Ilabi na alang sa sayong screening o detection sa breast cancer. Padayon usab ang pagpaningkamot sa LGU Tagum ubos sa administrasyon
administrasyon ni Mayor Ray Tiuy sa paghatag og mas accessible, convenient ug dekalidad nga serbisyong panglawas alang sa mga tagomenyo. Sa gustong mo-avail sa maong mammography service, abli kini matag Biyernes gikan alas 7:30 sa buntag hangtod alas 12 sa udto ngadto sa La Filipina Primary Care Facility. Kini si Fatima Avelino reporting para sa We Are Tagum News. Kapin usa ka gatos ka mga voluntaryo ang nagtinabangay sa pagpaglimpyo o pagpreserba sa baybayon sa syudad sa Tagum. Pinaagi sa coastal cleanup o mangrove planting activities sa Barangay Busaon. Para sa report, ania si Shaila Iyog. Nanguna ang mga kawani sa lokal nga panggamhanan sa Tagum ug mga volunteer participants sa coastal cleanup ug mangrove planting activity nga gipahigayon niadtong Agosto 14, 2026 sa Kabugan, Barangay Busaon. May kabat sa usa ka gatos ug napulo ka partisipante ang mitambong sa kalihukan. Diin nagtinabangay sila sa pagpananom og mga mangrove seedlings, isip lakang sa pagpreserba ug pagpanalipod sa coastal areas sa syudad. Gawas sa pagtanom, nakolekta usab gikan sa baybayon ang kapin 150 ka sako sa basura, lakip ang plastic bottles, cellophanes ug nagkareang klase sa hugaw. Gipahigayon ang maong inisyatiba pinaagi sa City Anti-Drug Abuse Council o CADAC, kauban ang City Environment and Natural Resources Office, Parole and Probation Office, Philippine National Police Tagum, mga opisina nila City Councilor Shara Isabel Uy Salazar ug City Councilor Wes Kaasi, mga miyembro o opisyal sa University of Mindanao DB-Con ug mga opisyal sa Barangay Busaon. Dili lamang kini nagatumong sa paglimpyo sa baybayon, kundi usa-usab kapaagi sa pagpalikon sa kahibalo og responsibilidad sa komunidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Pinaagi sa panaghiusa sa lokal nga panggamhanan, mga volunteer o komunidad, padayon nga gipalingkod ang mga inisyatiba alang sa mas limpyo, mas luwas nga palibot ug aron mas mapanalipdan pa ang mga baybayon sa syudad sa Tagum. Kini si Shaila Iyog reporting para sa We Are Tagum News. Giinagurahan na ang bagong battalion quarters sa 10th Civil Military Operations Kalinaw Battalion sa Barangay San Agustin. Nga gitukod pinaagi sa suporta sa lokal nga panggamhanan sa Tagum. Para sa dugang detalye, ania si Ted Cabana. Pinagi sa blessing o ribbon cutting ceremony, formal nang giinagurahan ang bagong battalion quarter sa 10th CMO Kalinaw Battalion, 10th ID Aguila Division, nga nimutang sa Barangay San Agustin, Tagum City niadtong Agosto 18, 2026. Gipangunahan ang seremonya nila Mayor Ray Tiuy o Lieutenant Colonel Ernest Carolina, kauban ang mga miyembro sa 10th CMO Battalion o si San Agustin Punong Barangay Ruli Muniz. Gipunduhan sa lokal nga panggamhanan sa Tagum og 5.3 million pesos ang maong pasilidad isip dugang suporta sa mga persang nagtabang sa pagmintinar sa kalinaw o seguridad sa syudad. Sumala ni Mayor Uy, makatabang ang bagong infrastruktura aron mahimong mas hapsay, organisado o epesyente ang pagbatuman sa mga programa o operasyon sa 10th CMO Battalion. Ilabi na sa mga kalihukan nga may kalabutan sa kalinaw, seguridad o kalambuan sa komunidad. Gipakita usab nini ang padayong panag-uban sa lokal nga panggamhanan, security sector o tibok komunidad aron mapadayon ang malinaong luwas og hapsay nga pagpuyo sa mga taguminyo. Kana sa report kini si Ted Cabana reporting para sa We Are Tagum News. Kapin 40 ka mga benepisyaryo sa Fe Ayala Village sa Barangay Mankilam ang formal nang midawat sa ilang Notice of Award. Isip kabahin sa paningkamot sa lokal nga panggamhanan sa Tagum nga mahatagan ug mas organisado ug angay nga puy-anan ang mga pamilyang naapektuhan sa developmental projects sa syudad. Ania si Jaira Suliano para sa report. Malipayong midawat sa ilang Notice of Award ang 43 ka lot beneficiaries sa Fe Ayala Village sa Barangay Mangkilam atol sa pagbanghatag sa mga dokumento nga gipahigayon ni atong Agosto 18, 2026 sa City Hall.
Ang mga benepisyaryo kabahin sa mga residenteng naapektuhan sa creek development sa South Creek, Barangay Magugpo South, nga gihatagan og oportunidad nga makapuyo sa mas hapsay ug organisadong komunidad. Mitambong sa kalihukan sila Mayor Ray T. Uy, Konsihala Shara Isabel Uy Salazar ug Konsihala West Kaasi, kauban si City Housing and Land Management Office Head Engineer Sunshine C. Dafilmoto, Community Affairs Officer 4 Irene P. Quebradero ug Tagum City Urban Poor Federation President Mario F. Rapas. Sa iyang mensahe, gipahinumduman ni Mayor Uy ang mga benepisyaryo sa ilang responsibilidad isip mga miyembro sa komunidad, ilabi na ang hustong pagsegregate sa basura ug pagmintinar sa kalimpyo sa palibot. Pinaagi sa paghatag sa Notice of Award, padayon nga ipaligon sa lokal nga panggamhanan sa Tagum ang mga programa alang sa disente, organisado ug angay nga puy-anan sa mga pamilyang naapektuhan sa mga developmental projects sa syudad. Kini si Jaira Soliano, reporting para sa We Are Tagum News. Usa na sab ka proyekto alang sa katawhan ang gipalihok sa Tagum City Tourism Arts and Culture Council, uban ang Bureau of Jail Management and Penology ug Davao Prison and Penal Farm. Alang sa paghimo og mga Christmas lantern nga ipahimutang sa nagkadaiyang bahin sa syudad. Tumong niini nga mahatagan og panginabuhian ang Persons Deprived of Liberty kon PDL, samtang ilang mapakita ang ilang talento ug pagkamamugnaon. Para sa balita, ania si Kent Vista. Formal nang mipirma kaniadtong Agosto 17, 2026 atol sa Monday Convocation sa mga empleyado sa City Hall ug Memorandum of Agreement ang Tagum City Tourism Arts and Culture Council Incorporated, Bureau of Jail Management and Penology ug Davao Prison and Penal Farm alang sa Lanterns of Joy 2026 Christmas Lantern Making Project. Mipirma alang sa mga partner institution sila Tagum City Tourism Arts and Culture Council President Ms. Alma L. Uy, Jail Warden Jail Chief Inspector Hil V. Plaza alang sa BJMP Male Dormitory, Jail Warden Jail Senior Inspector Ofelia P. Lapaz alang sa BJMP Female Dormitory ug Acting Superintendent Abel Dr. Ciruela MSCA alang sa Davao Prison and Penal Farm. Pinaagi sa maong proyekto, gihatagan og oportunidad ang mga persons deprived of liberty kon PDL nga makabaton og dugang panginabuhian samtang ilang mapakita ang ilang talento sa paghimo og culturally inspired Christmas lanterns. Gilauman nga ang mga lanterns mahimong kabahin sa opisyal nga Christmas street decoration sa Tagum nga ibutang sa mga lamppost sa nagkadaiyang bahin sa syudad sugod Setyembre hangtod Nobyembre. Ang atong mga partner gikan sa atong mga igsuon nga naa sa preso. So ato po di silang ginabuligan para mahatagan po sila pangabuhian. And in time of Christmas, we were able to share the joy not only for them but for their family. So this is our second year nga pag-partner nato sa ilaha. Sa dili pa ang lighting of the holiday tree, nasaksihan usab ang MOA signing nila Committee Chairman sa Tourism Sisterhood Ties and International Relations Uloy Ong, City Councilors Romeo Catayas ug Attorney Ed Mark Wacan, City Administrator Edgar De Guzman ug mga representante sa nakadaiyang partner institutions. Labaw pa sa dekorasyon, gilauman nga ang Lanterns of Joy mahimong simbolo sa paglaom, pagkamamugnaon ug pag-apil sa nakadaiyang sektor sa komunidad sa pagsaulog sa Paskohan sa Tagum. Kini si Kent Vista reporting para sa We Are Tagum News. Ug maugad to ang mga balita sa We Are Tagum News, ang inyong kauban sa katagaran ug kalambuan. Para sa dugang detalye ug updates, bisitaha ug i-follow ang atong official Facebook page, ang City Government of Tagum. Madungog sab kita sa atong official radio station, RT 99.1 Radio Tagum. Ako si Josh Lilucas. Ug sa kanunay, We Are Tagum.